Maayong buntag kaninyong tanan, ano yung kahimtang sa panahong karong Huwebes sa buntag, Disyembre 28, 2023. Sa pagkakaroon, padayong gihapon ang hanging amihan o northeast monsoon nga makaapekto sa northern o central Luzon. Og ang mainiton nga hangin nga magagikan sa silangan o gitawag kini nga easterlies nga makaapekto sa ubang bahin sa atong nasod. Samtang ang dakbayan ug lalawigan sa Surigao del Norte, Siargao Island ug Dinagat Provinces diin makasinati og usahay pagdag-om ngadto na sa mapanganoron nga kalangitan, inubanan sa pagpatak-patak nga pag-ulan, kilat ug pagpanalugdog tungod kini sa easterlies ug localized thunderstorm. Kasarangan ngadto na sa kusog nga hangin ang muhuyop gikan sa silangan ngadto na sa amihanang silangan direksyon ug kasarangan ngadto na sa dagko ang balod sa kadagatan. Ang sukod sa temperatura diri sa dakbayan ug lalawigan sa Surigao del Norte gikan sa 24 ngadto na sa 28.6 antas sentigrado. Mutaob ang kadagatan sa alas 11:07 sa gabi nga adunay sukod nga 1.3 meter ug muhunas ang kadagatan sa alas 7:24 sa buntag nga adunay sukod nga negative 0.3 meter. Ug wala tay gale warning nga giisa diri sa Surigao del Norte ug sa ubang bahin sa Mindanao. Ang adlaw musubang sa alas 5:51 sa buntag ug musalop sa alas 5:25 sa hapon. Mao katong latest update sa lakat sa panahon karong adlaw gikan sa Pag-asa Surigao, kini si Francis Simorlan.